Kita baba na. Pero kung si Papa. Jep. Ay, pwede Eh, dia sila kapulan na ba? Ay, Kapulan na. ay. Malihan na lang ulit, uy. Nalangan eh. May bang na iya. Sama. Siya din sa iyo. No. Ya cepat. Naik. Beli parang pang yes na. Biar longat manrat ne. Kena school.